Si Pablo, si Priscilla, ug si Aquila nakatabang sa pagtukod sa atong kongregasyon. Abilidaran sila. Mahimo gud unta to silang madato. Apan ilang giuna ang gingharian. O paghimugtulda na lang ang ilang gipanginabuhian. Kontento na sila. O gitadanan sila ng uba sa ilang mga panginahanglan. Minahal kong mga igsuon, salamat kayo nining lami ang pagkao ug sa inyong kamabi-abihon. Daghang salamat, Brad Juan, sa pag-anhin ng among pinubre nga Pinoyanan. Nalipay kayo, may Brad, nga miyanan ka. Abi ni mo, Brad, nagsige mig-istorya bahin sa inyong mga padasig kayo ng pagpulong kahapon. Dako kayong tabang ang inyong tambang. Doon naman ko'y nagkadakong problema din bahin sa di maayong influensya. Unsay ko kung ipasabot silbaran? Sino iskulyo ba yung ipasabot pa? Aw, may lain pa. Sukad nga natangtangan siya sa pagkansiyanan. Murag hinawayon na siya sa nagapanguna ka nato. Gi-question naman ganin niya, Brad, ang inyong nakita nga mga pananaw dito sa Patmos. Di ay ba? Dominante siya. Ug daghan ang muduol niya aron magpakitambang. Matud pa niya, maayong ato kuno dawaton ang gitanyag sa kalibutan. Ug magkinabuhi sama sa ubang mga tao sa kalibutan. Abi mo, Brad Juan, gidasig ni iskulyo ang mga batanon sa among kongregasyon sa pagtuon og medisina sa paagi ni Hippocrates. Nakakita pa gani ko niya nga nakigsulti kang Lucio sa miaging gabi. Ayaw kabala ka na. Wala kong mutuo sa iyong ipanulti. Labaw na si Petros. Kinsa man na si Petros? Usa siya ka masibutong igsuon nga miduaw dinhi gikan sa Laodicea. Maisugon siya nga magwawali sa maayong balita. Nakagusto man gani si Helenia. Unya, nahibali ba si Maria ini? Ambot lang ma. Brad Juan, tilawin ni tinap-anan o. Gipalit ni namo sa merkado ganinang buntag. Salamat. Mukhaon ba ko niya? Abi ninyo, nabala ka kaya ko kang Simon ug sa iyang pamilya. Palihog, ayaw lang ninyo lain na pagsabot ng akong isulti, ha? Huwag ko maghukom niya, ni sa iyang pamilya. Apan, panagsa na lang silang usang niya. Bitaw. Si Maria murag mas interesado sa negosyo kaysa ministeryo. Nakaila kayo ko nila. Sama ninyo, matinumanon silang pamilya sa daghan ng katuigan. Apan, sama sa inyong naibaluan, di ta mahimong ulipon sa Diyos o sa bahandi. Ang ipangutanan ni Jesus kang Pedro sa 65 katuig na kani, makapahinuklog kayo, matud pa niya. Gihigog mamuba ko labaw pa niya. Sa dihang gilitok niya ka na mga pulunga, iyang itanaw ang daghang isda nga amang nakuha. Apan, sa may iyong ipasabot at Brad? Uino, gipangutanan ni Jesus si Pedro kung mas interesado ba siya sa pagpangisda kaysa buluhaton ng isugo ni Jesus ngayang buhaton. Apan, di man daw ang pagpangista, di ba Brad? Siyempre, dili. Doon lagi mangisda ini aron atong makaon. Apan si Pedro kinahanglan magbantay ug maumanusag kita. Abigod ninyo, siya okupato kayo sa iya negosyo nga pangisda. Alas kayo ni Pedro ug sa tanang mahimong mga Kristohanon sa umaabot. Gipasiugdan ni Jesus nga kita kinahanglan og himong desisyon. Unsay kinahanglan unahon ni Pedro sa kinabuhi? Ang pagsunod kang Kristo o ang negosyo nga pangisda? Unsa may hinungdanon alang kaniya? Ang daghang buha, ang mga sakayan, ang pagugay-ugay sa kauban niya mga mangingisda, o ang iyang kita. Biyaan ka ni Pedro kining dakog kita ng negosyo aron iyang matagag unang pagtagad ang gugma alang kang Kristo o ang gingharian.
Apan kung unahon sa tanan ang interes sa gingharian, kinsa naman lay mangisda? May punto ang imo pangutana, Don Lucio. Naminaw dito. Di gyud may tabo nga way mangisda. Mao nga pangutanon nato ang atong kaugalingon. Di man nato gipasukad ang akong pagtuo. May pagsalig pa ba ako sa gipamulong ni Jesus o sa paglaom sa kaluwasan, pinagi siyang gingharian o sa gitanyag sa kalibutan. Brad Juan, maayo kay kang panigingnan namong tanan. Ang pagtinguha nga mahimong sapian o Maynila o ang pag-una sa kalingawan, pagkadaot sa atong gugma sa Diyos. Maabot raw niyang panahon nga katagan kita sa Diyos sa tanang butang nga atong gipangandoy. Apan, saon taman, di man nato makabot karon ng mga butang nga atong gusto. Magantos lang sa tani. Ang mga Kristohanon, kinahanglan andam ang sakripisyo. Di gyud maalamon kung kunos material nga mga butang na lang ang atong akatahon. Hinumdumi kung unsay naitabo din mismo sa Episo. Pipila na katuig inilabay. Gitapok o gisunog sa mga igsoon ng mga espiritista kanhi ang ilang mga basaon sa espiritismo at tubangan sa tanan. Pagkadalayon sa ilang ipakita ang pagsakripisyo. Nabaliog ka to bisan dito sa Jerusalem. Naitabok ka na kapin sa 40 katuig ng labay. Pagkadaon pa matuod ka to. Uy! May mga tao na nagtapok dito. Kung sa kayo naitabok din ano? Ako bang tao nagtapok ng mga basahon? Pero kung sa kana, no? Ako ako mahibalo. Kinsa man ang mga tawana na labaw na ako mahibalo. Apan, murag sila man itong nakita nato sa syudad na nagsangyaw ba ng Jesus. Tingali kauban na sila ni Pablo. Uy! Tanaw ra po ng nilabay nga nagsili ng puti. Nagdala siya daghan kayong basahon bahin sa espiritismo. Daghan gituon ang mga basahon. Ila ba ka nang ipamaligya? Tingali, kay duol man ang merkado din eh. Interesado rin pa po ang mga basahon na da. Pupalit ko. Ha, kaya naabaday kay kwarta. Mahal ra pa ng mga basahon na. Uy! Doon na pa'y dagang gidala itong usaon. Giyama-yamaan na nalagdala. Hala, balaang mga basahon na ba na? Baliwagin na sila. Siguradong makatilaw na sila. Ilan akong ipangit sa inyo tao mga basahon. Pagkaway batasan, ihagit-hagit nila ang mga espiritu. Tanawa ba ang tao nagdalag sulo, yan isulog ang mga basahon. Pinuang ni, atas ba pakyan ka na silang tanan sa mga espiritu. Uy, wak man sila maunsa. Ang awa, ang mga libro gikaon sa kalayo. Aliguna, uy, maayo pag ipalit na lang ko na ako. Ang tanang sagradong kahibalo na kawagtang. Dali, atong dulo ng mga tawana o atong silang pangutan kung nanong ilang maging tao ng ibang sunog. Tungod sa maong itabo, may kaila pagayo ang mayong balita. Abi ninyo, kadtong mga basahon na mukantidad o kaliman kalibo na pirasong plano. Puwerte no, pagkadako niya ng kantidara. Na, wala ba'y lain isugutan to si Nescolio kundi kwarta. Kwarta, iyang kwarta. Miingon pa ganit siya nga di gyud ta angay maulaw kung daghan tag kwarta kay kung dumatay kwarta, makatabang kuno ta sa pagbalanggo sa interese sa gingharian. Unsa? Musunog ka siya kwarta? Gisulat ni Lucas ang mga hitabo, apan wak gyud to nako mauna-una ig maayo na.